Hello mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. O karon di ay atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon pero sa dili pa. Akong basahon ning pipila nga nag-comment si Lens Hibmen. Hello Sir Idol, thank you kayo. Salamat kayo no sa pagpaminaw. Lens Hibmen o kang Alexander. Nagkanindot na gyud ni Dong. Thank you Dong. Salamat kayo no sa pagpaminaw. Alexander, thank you kayo sir sa pagpaminaw. O kang James Sabuero. Hello Idol, maayong hapon. Happy Saturday. Okay, maayong hapon sa no. O salamat kayo James Sabuero sa pagpaminaw no. O uban akong nagsunod aning dramahan no. Salamat kaayo sa pagpaminaw o palihog dai ko og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ta kung naatay bag-ong i-upload no nga mga sumpay nga drama. Bayno ni tambangan niya ang laing sumpay ning sugilanon. Ikaw akong unungan part 22. Sa atong kasing-kasing dili pa. Ug mao na akong gibati ngadto kanina. Nakiksulti ka ba nako? Aron mo hangyo nga i-let go ko si Nobi? No. Ako lang si Nobi og si Lucky. Ako lang. Nakadungog ka? Kung tinuod kang nahigugma ni Nobi, ihatag mo niya ang unsa may iyang kalipay. Og kalipay ka ba ni Nobi? Doon na may anak. Mato din, Nobi. Naumol si Lucky nga wa kay gugma nga gitisok. Ang kunon ko, nagkaingon ko ni Nobi nga wa ko'y feelings niya. Kasukan masukad, wa ko makaagi og pagpanguyab. Wa ko'y girlfriend. Pero may nasayran ako bahay ni Nobi. May amigo ko nga nakasulti sa iyang pagkabuutang anak. Wa gani ko magtuo nga siya ba di ang akong giluwas gikan sa kaputong ni Jack. Kung moingon ko nga wa ko'y gugma, nga gitisok sa dihang among gibuhat ang among anak. Oh, ang kunong ko kana. Pero sa dihang natisok ko na ang binhi ngadto ni Nobi, nagpangita na ko niya. Hangtod nga maunali ako na matkunan, nga nagkinahanglan ko ni Nobi. Nga siya di ay mo igipangita sa akong kasing-kasing. Nadungog mo na nga akong desisyon. Dili butang og labaw pang dili mo niya kasi Nobi nga basta ko na lang siyang ipanghatag sa lain. Ako lang siya. Nakadungog ka? Og silutan ko gyud kinsa may mangaha sa pag-agaw niya gikan ako. Og silot ba ang imong gibuhat nako? Unsa? Tungod kay nasayod kang gikauban ko sa kama si Nobi. Og ako ang amahan sa iyang anak. Imo unta kong patyon? Wa ko masayod sa mong gipanulti. Gituyo pag maniubra ang brake sa akong auto. Hinungdan nga na-discuss ko. Unsan? Ikaw ba'y nagmaniubra? Wa lagi ko masayod sa mong gipanulti. Musilot ko, oh. Ang kunan ko na. Pero dili ko kriminal. Pero kung namatay pa ko tungod sa disgrasya, ikaw mo hinungdan. Wa lagi ko'y kasayuran sa mong gipanulti, Ronel. I have to go. Kadiyot lang, Alma. Ayaw lang dayon kasuko. Way ka paing na ning atong karon pa nagsulti. Doon na. Kung musabot ka lang. Di ko makasabot kung si Nobi o si Lucky may gikinahanglan. Kung tinuod kang nagmahal sa bata, dili mo siya pasagdan nga magtubo nga magpangutana kinsa siya o unsa ang iyang pagkatao. Gusto kong mamahimong normal ang akong anak, Alma. Katagi siya gigayon nga ikauban ang iyang inahan o matuod nga amahan. Nadungog mo na ang akong desisyon. Ako lang si Nobi o si Lucky. Ako ka, Alma. Paringuhaan ka na. Kung tinud-an ay bagid ka dunay gusto mo patay na ako.
Nag-usik ka lang sa akong oras, Ronel. Bisag unsa pa imong buhaton. Dili ka mo daog sa pag-angko ni Nobi o ni Lucky. Pugson ko sila aron ako silang madasa abroad. Diin man taong ka, boss. Uy! Murag taas yun imong biyahe, no? Kay hapo kay mong naong, oh. Unyag, murag nanindog ang imong buhok. Ikapoy ko, Chukoy. Lisod ba dahil nang magsigit akong biyot? Lisod yun, boss, uy. Kinaanan na good ka mag-auto. Boss, murag maayo naman na yung auto, boss. Ah, may mo na itong magamit? Di lagi pwede, boss. Wa man unta ko man mas tama sa akong isig katao. Pero nga nung gibiniwangan man ko. Ito ko di ka na, boss. Nga doon na yun nagbinuang sa imong auto. Ambot lagi. Mubawayan ako, Chooks. Nya, mubalik tiglakaw. Upanay ko. Asa man ta, boss? Sugdan ko naglibot ang dapit. Nga kung gisuruyan niya itong adlaw nga na-disgrasya ko. Nilumdum na rin ka, boss, ha? Anot lang. Pero akong suwayan. Sige, boss. Pahuway na tayo na, pahuway. Aron may numdum ka na sa lugar, diin ka lahas ka nagparking. Kinahanglan ako ni buhaton. Aron magmalinaw ng akong huna-huna. Ano niya, boss? Kung mailhan mo na ang salarin, imong ipapriso? Ma, malakaw gani ko. Ayaw gyud pagunit tiglain si Lucky, ha? Ug ayaw gyud biyain ang matuog na siya. Ha? Nga naman? Dili ko mutuo sa gipasidaan ni Jack nako. Pero mas maayo gyud ang managana. Murag gikuha na ra ba ni Alma ang bank book ug katong authorization nga withdrawal. Unsa ko'y gikuha? Wa na dito ang bank book ug ang envelope sa akong gibutangan. Tadlok ka? Nganong mahadlok man ko? Nga dili man to ako. Wa pa lang ko makapangandam. Wa man gud to kuhaan ni Alma. Unsa? Ako'y naghipos. Kay tingalig mawan nilang gyud noon to. Dako baya kay tong kantidad sa bank book unya may withdrawal authorization pag yun. Dili man hinuon magamit kun lain ang hansa mo withdraw sa kwarta. Ikaw di ay mo inaghipos, ma? Akong gihipos. Anugon ang sod sa envelope. Kay kwarta gud to. Tingalig dunay matintal. Ako tong ibalik. Unsa kay maayo, ma? Gikinahanglan mo ang maong kwarta, Nupi. Pero dili to ako. Gihatag na nimo ang maong kantidad. Og ayaw kalimot, do na kay anak nga nakinahanglan sa imong pag-atiman. Wala ko masayron sa akong buhaton, ma. Kung naglibog ka pa, ipadayon ko ang paghipos sa kwarta. Pero kung desidido ka nang ibalik kadto ni Alma, ibalik ko to sa iyang nahimutangan. Sagdi lang una, ma. Ipusa lang una ang kwarta. Kinahanglang siguroon ko una nga akong desisyon. Gibataan o gibuguan si Ronel nako. Tungod lang niya, akong i-give up si Nobi. No, dili na mahitabo ang iyang plano. Tinuod, in love kayo ko ni Nobi. Og tungod sa maong pagbati, dili ko isakripisyo ang akong kalipay. Doon na hinuon mi anak, unya ako silang ilat ko. Dili na mahitabo, mapuang sila sa ilang pasangil nako. Mituo kas Nobi nga makahimo si Alma sa pagpatay ni Ronel. Midali ni siya pagbiya na ko. Yato nagkasulti mi. Timing na kay may taxi nga way sud ug dali niyang napara. Wa ka siya mahasol. Wa ka siya mahadlok nga mahimong kamito ni Alma ang anak ni Nobi aron dili kini mo biya niya. Kinahanglan magkasulti big balik ni Nobi. Kinahanglan makuha ko ang iyang pagsalik. Muwato ko sila. Ubanay ko, Chooks. Asa man ta, boss? Muang yun sab ko ni Dr. Medina nga mugamit siyang auto. Daghan siya auto nga mahimo na ko magamit. Mo drive ka, boss? Kinahanglan. Wa ka trauma. Niresgasya gud ka tungod sa auto. Chukoy, mahimong libreng maggawas-gawas ang nagtinguha sa pagpatay nako. Mituo na ka na, boss. Nga doon ay gusto mo patay nimo.
Nawadaan ko og break ang akong auto. Sa ato pa. Mituod kang Jack. Padayon pang giimbestigahan sa mga kapulisan ang nahitabo nako, Chukoy. Ug mahimong masulbad ang maong kaso kung muliho ko. Unya. Unsa man atong buhaton, ha? Moadtol kita sa bahay ni Dr. Medina. Manghuam ko ning auto. Aron masubay na to ang akong giagian itong adlaw nga nadisgrasya ko. Gikinahanglan ko ang kamatuoran. Aron maako gyud ang mga importanteng mga binuhat sa akong kinabuhi. Nang, nias, Nubi, nang? May pahuway man, Jack. Di na ko siya mahimong ikasulti. May pahuway lagi. Ako na siyang ipasidanaan nga bantayan niya pag-ayong niyang anak. Hangtod siya. Kay tingalig, mahiagom sila sa kapintas ni Alma. Mahimo ba, Jack? Ayaw nagsamuka si Nobe. Gusto siyang magpuyo nga malinawon. Wa siya mutuo sa kong pahimang, no? Wasad ko masayod. Ang ako lang, nga mahasol manggod siya, Jack. Mao nga hunungin na ang pagsamok ni Nobe, Jack. Biliban ako mo, boss, oy. Dali ra ba kay kang gipagkamit sa autos, doktor? Nagtarong manggod ko sa akong trabaho. Uy. Boss, imo mang ipahunong nga auto. Nahinumdum na ka? Boss, tumagaw na ko, oy. Boss! Gawas siya. Magawas sa sab ko. Nubi. Hindi ako lang, Jack. Okay. Nubi, daghang kay salamat nga imo kong giduol. Dili man ko ka makasabot. Bisan unsaon kag sulti ni Mama nga mipahuway pa ko. Nubi, I'm sorry. Concern na gid ko sa inyong kaluwasan sa bata. Dili man tingali mabuhat ni Alma ang imong gikahadlukan. Di ka mo tuo nga mahimong si Alma mo'y nang hilabot sa break sa auto ni Ronel. Dili. Ingon ni anak kadako ang imong gugma ni Alma. Ingon ni Ana ang akong pagsalig ni Alma. Taod-taod na ang among panag-uban. Ug bisag kausawa ko'y namatikdan nga doon na siya tinaguan nga bati nga kinaiya. Pero Nubi, kinahanglan kang magbantay. Doon na ka nagwi anak nga ang amahan mo si Ronel. Salamat sa imong concern, Jack. Mahimo na ba ko mapahuway? Please? Okay. Di na ako magdugay, Nubi. Pero timan ilang. Kung wa kay pagduda ni Alma, di ti kapugson. Pero mutabang kong bantay ninyo sa imong anak. Boss, kinsa mi itong mga ton? Mga pulis. Mga pulis? Misugot ang management nga mahiling sa mga pulis ang ilang CCTV. Naapa ka to, boss? Naniguro ang management nga naapa. Nganong nag-apura man ka? Unsa man, gigutom ka? Wa, boss. Oy, ang ako lang ba? Naibuhong lang ko. Sige, boss. Atong huwat to ng mga pulis. Ay, salamat. Milakaw na gyud si Jack. Ako siyang gipatuo nga wag ko magduda ni Alma nga mabuhat ang ilang gipasangil ni ini. Ingon ni Ana ang pagsalig mo kang Alma. Hambot lang, ma. Nubi. Gusto lang ko makabiya dayon si Jack ni ma. Busa, ingon ato nga akong gipasalig niya. Pero, nahadlok pa yagid ko. Usa di ka kung tinuod nga buhaton kasangkapan si Lucky. Aron dili gid ko makabiya niya. O kaha, buhaton niyang kasangkapan ng akong anak. Aron bakwion ang pasangil nga wa siya labot sa maong disgrasya. Nubi, naibaw kong nahasol kaayo ka sa panghitabo. Pero usaha ang imong hunahuna, nak. Og mao'y isentro ang kaugmaon o kaluwasan sa imong anak. Usa ra gid ang akong gipaabot, ma, aron makahukom kog tarong. Unsa man ka na. Kung tinuod ba yun nga gibinuangan ang brake sa auto ni Ronel. O kinsa. Boss, imo ng auto? O ikaw, mao dyan pagkawas sa auto. Paingon ko na sa CR nining Mount Gasoline Station. Oy, boss, may tao nga may doon sa mga auto. O milingi-lingi.
Usan sa mga gasoline boy. Miling-ilingi siya. Oh, ito yung gablihan ang hud sa tubangan, boss. Ay, boss. Huwag doon na dyan siya ilautang buhatan, boss. Oo. Eh, boss. Flash pa na yung gunitan. May gihiling ang mga koneksyon ang gasoline boy, Chukoy. May naikapan na siya. Tawa. Pak! Awa lagi. Murag lagi po lang sa kalambre, boss. Kipinuangat yun ang akong brake. Trawas. Gidali niya sirang hod sa auto. Niya, midali siya glakaw, trawa. Suhito tong tawana. Murag, mekaniko to siya. Boss, iyadog ka siya magtrabaho ning maong gasoline station? Uy, trawa, boss. Mao sa imong pagpaingon sa auto. Mitanaw na ko ang pulis, Chukoy. Ako sa nandoolon. Boss, niya pa ka maong gasoline boy? Susihon pa na, Chukoy. Ako na ang tuon ng mga pulis. Chukoy, kumusta naman ni mong amo? May nahinumduman na ba siya? Ha? Nahinumdum na ba siya? Di niya last giparking ang iyang auto? Doon na ba eh? Din man. Sa usa ka gasoline station? Unsa? Nagpatubil siya. Unya, may biya sa auto kay may adtog CR. O niya, dito ba sa maong gasoline station binuang niya ang iyang auto? Dito yun ba eh? Kinsa mo na binuang? Nakita yun sa CCTV sa maong gasoline station. Nga usa sa ilang mga boy ang nagmaniobra armawad anong break ang auto sa akong boss. Ang akong cellphone. Si Ronel ang nanawagan. Hello? Ito man ko gid ang imong hangyo. Hangyo nga unsa? Nga hinumduman ko gid ang katapusan akong iparkingan sa akong auto. Nahinumdum na ka? Oo. Diin? Sa usa ka gasoline station. Maayong Ug amo nakita pagpaminaw sa ang Lex CCTV Pino. sa maong gasolinahan. Og nakita gid namo ang maniobra. Imo ginakita ang nagpinuang? Naglaro sa CCTV hangtod na ang pagmaniobra. Ang nagkalisod lang, kaya wala magtrabaho ang maong gasoline boy. Milayas? Oo. Huwag ni ko naman angin nga dili na siya matrabaho. Basta nga, wala makita sa gasoline station. Nakaila ka sa nagmaniobra sa break? Wa lagi. Pero nga nung imo mangyong auto ang iyang gihaptan. Matod sa investigador, mahimong sinugo lang ang maong gasoline boy. Tilig na ko ang katinan. Hinungdan nga natindal ka kini. Gibayran? Wa ko ang masangil ha, Nobi. Matod sa investigador, mahimong ibayran ang maong gasoline boy. Nobi, bantay gid ang atong anak. Bisag dili ka pa mohangyo. Ako gyud bantayan si Lucky. Kay bahandi siya alam kanako. Maayong tag makitaan dahil katong gasoline boy, boss, no? Mao nagibuhat karon sa mga kapulisan, Chukoy. Ang pagpangita sa nagbinuang sa akong break. Boss, doon na nagkusulti ni mo ba? Nakita niyo ni Jack? Ha? Manong interesado magkisiyabahin sa nitabo ni mo, boss? Imo siyang gituganan nga doon na natay gidudahan. Nga to yung nakita sa CCTV. Oo, boss. Chukoy, nganong nanabi man ka? Ha? Dili maayong ipanabi na to ang kasayuran nga atong nahipos. Kitikalig, doon na niya makasulti. O makatago na hinoon ang suspek. Ayas. Kang buang nga, boss. Waman sa ka magsultidaan. Nasaan? Sige mong gunong pangutana si Bayja. Kumusta na kuno? Nainumdum na ba kuno ka? Wala tayo mahimo ni anak, Chukoy. Ang ako lagi kagulan nga tingalig magsusi-susi si Jack. O nagpaminaw rade ang suspek. Boss, pasilualan na akong ko, boss, eh. Dili na kinamaon sa bud. Boss, please.
Wala tayo mahimo, Chokoy. Ang akong cellphone. Si Jack may nanawag. Saan kayang tuyo? Hello, Jack. Nganong nanawag man ka? Busy ra ba ko? Unya na lang ko manawag kung di ka na busy, Alma. Sabay tuyo ni mo. Ang mahitungod ko ni Ronil. Wa ko'y panahon na itong tawhana. Kung bahin niya nga itong panagsultihan, ayaw na lang panawag na ko. Nahinumdum na siya. Unsa? Unsa'y nahinumdum na siya? Nahinumdum na siya. Diin ang katapusang lugar kagiparkingan sa iyang auto. O sa ka gasoline station. Nga. Sa may labot ako, na. Nailhan na nila ang nagbiduang sa brake sa auto ni Ronil. Unsa? O gipangita na sa mga tinugyanan sa balaod ang maong nagmaniobra. O matod sa mga kapulisan, posible ko nung gibayran ang maong tao. Unsa? Nagkugang ka ba, Alma? Siyempre, makuganggog ko. Tayong paragod. Ngayon mo kong istoryahan ini. Sa may labot na ko. Dili ba, ikaw may gipasangilan nga nagmaniobra sa brake sa auto ni Ronel? Kung ako pa, nga nang wa man ko dakpa. Nga nang wa man gani ko imbitahan sa pag-adto sa police station aron imbestigahon. Tingalig, nangita pa silang dugang ebidensya aron paglingon sa ilang ebidensya. Abi ni mo, Jack. Murag ikaw rin kinagmugna ni anang imong pasangil. Murag gusto gyud ka mapriso ko da. Dili, oy. Ayaw lang lain na sa pagsabot akong gibuhat, Alma. Gusto ganit noon kung makabantay ka o makapangita kag solusyon. Busy ko, Jack. Salamat sa mong pagpanawag. Bye. Sa magyukituyo ni Jack. Giato na ni Ronel, kauban ang mga kapulisan ang gasoline station. Diin mo ikatapusan niyang gihunungan sa iyang auto. Tinuod? Mayo gani, kay may cooperate ang management sa maong gasoline station. O gipatanaw sila sa CCTV. O gilabang nakita si Alma? Wa, maoy. Nanong si Alma mandayon ang imong nanguna-unaan? Dili ba? Siya may gipasanginlan. Nanon niya unsa man, nakita ba si Alma? Wa, uy. Pero ilag yung nakita nga dunay nagmaniobra sa brake sa auto ni Ronel. Unsa? Gasoline boy ang ila nakita nga miagli sa hood sa auto. O may dako ng pliers. Unsa? Doon na kita gusto mo patay ni Ronel. Oo niya, unsa? Unsa man, gikasulti ba sa mga pulis ang maong boy? Wa na magtrabaho ang maong boy, ma. Kung mao ka na nga wa na magtrabaho, unsaon pa man kininila sa pagdakop? Pangitaon ko no sa mga pulis ang maong boy. Na, ila pa ka ato makita tong tawhana. Kinahanglang ilag yung makita. Aron patug-ano ni, kinsay nagsugo niya. Nagsugo? Wa makaila si Ronel sa maong boy. Og wa sab siya mahinumdum nga iyan ang gikaaway. Busa sa may motibo sa maong boy aron siya binuangan. Mahimong gibayran ang maong gasoline boy. Gibayran? Gibayran gud ma. Tikod kaila sila ni Ronel. Busa nga nung gusto man nilang patyon si Ronel. Doon na nagsugo sa maong gasoline boy. Doon na mibayad niyag dakong kantidad. Nganong interesado man ka sa kaso ni Antong Ronel? Tungod kay dako kayo nga kung pagtuo pa. Nga si Alma mo'y utok sa mong disgrasya. Unsa? Giangkon ko ni Alma. Ngayang anak ang anak ni Nubi. Pero pa, sa dihang gibunyagan ang bata, dito si Ronel. Ug iyang giangkon nga siya mo'y amahan sa bata. Kung tugta na to, bisag, nagduda ko. Unsa may kayuhan nga imong makuha? Sugton ka na ni Nubi kung mapriso si Alma? Unsay atong kalibutan?
Unya kay, may amahan man gyud ka ang anak ni Nobe. Wa maabot sa imong hunahuna nga mahimong kadto lang amahan sa bata ang sugto ni Nobe. Aron mahimo pa silang pamilya. Mao gini akong mahiubsa nimo pa oy. Unsa? Di ka man mulaban ako. Jack, di lang ko gustong sakitan ka. Tungod kay nakasiguro ko nga wa gyud mahigugma si Nobe nimo. Hinungdan nga wa gyud niya dawata ang imong gugma. Di na lang kumutubay nimo pa. Di ka man gid gustong malipay ko ba? Jack, mahal ka na ako. Ug naglantaw sab ko sa imong kalipay. Pero kinahanglang bukhon mog maayo ang imong mga mata. Kinahanglang andam kang mudawat sa kamatuoran. Di na lang maghiskot niya na butanga pa. Anak, dili ko gustong magantos ka. Why gusto si Nobe nimo? Pa, way laing gipitik ang akong kasing-kasing. Sinubira. Usa dili ko mo surrender. Ang kunon jud nako sinube. Maabot gani si Alma, ma. Ayaw siya sultihi. Nga naibaw na tanga na hinumduman na ni Ronel ang katapusang giparkingan sa iyang auto. Makalaom gyud ka ni Ana, anak. Mahadlo ko musulti ni Ana, uy. Kaya dili ko gusto nga ako moinungdan sa inyong away. Nganong mag-away masampi kung mahibaw siya? Magduda man gyud na si Alma nga magkontak ka di ay mo si Ronel pinaagi sa cellphone. Tinuod ka nga doon nagkilabot si Alma ni atong boy nga ilang nakita sa CCTV? Kung tinuod man, unsa may imong buhaton, ha? Ampot lang ka, ma. Konsimba ko, matinuod ang ilang kahadlok nga gamitong kasangkapan ni Alma Silaki aron dili mo malayo niya. Unsa may imong buhaton? Mauna nang hitabo, ama, nga dili na ta makita ni Alma. Mao nagikuyawan ako, Nobe. Sasab ko, ma. Gikulbaan sab ko sa mamahimong hitabo. Kung ugaling masayra ni Alma, nga ilan ang nakita sa CCTV ang pagmaniobra sa brake sa iyang auto. Hinuon. Wa man gyud tinaguan ba nga magpabiling tinaguan? Muranig aso nga mangita gyud og lutsanan. Inigabot niya ng higayon na, ma. Tingali, doon na ako'y makabot na desisyon. Nga mahimong dili ko mahayan. Wa ba'y tao? Ni Ana day ka, Alma. Hain mo day sila, ma. Tuwa sa inyong kwarto, natuog manggod si Laki. Mao ba? Mao day nga, way misugat na ko. Tuwa sila sa inyong kwarto. Okay, ma. Ako sila doon. Makahimo ka si Alma sa pagsugo. Aron may daotang mahitabo ni Ronel. Ay, maayon tagdili, oy. Ni Araday mo din, he? Ako lagi ubanan ang bata nga natuog. Ayaw na pagbangon. Tuparan ka na lang hinoon ako. Magkutaw pa ko gatas ni Laki. O kutawan ka sa na akong coffee. No. Ayaw na ako kutawi coffee. Ako lang kutawan o gatas si Laki. Kadiyot ragod. Ngano? Naglikay ka ba na ako? Unsa? O nganong likayan taman ka? Klaro na kayo nga naglikay ka na ako. Matagi gayon nga mulambing ko ni mo. Mudayin kaglikay. Huwag dagan ki kagkatarungan. Nalimot tingali ka. Kani ato ako'y laing giatiman. Ikaw ra. Pero karon doon na ako'y anak, love. Nga nagkinahalansad sa akong pag-atiman. Di naman gani ka mo bawas na kong kiss. Hindi kabot na ako. Hangtod na ang akong paglakaw. Sorry na. Sa ako nang giingon mo, doon na ako'y laing giatiman. Pero, kanara di imong nabantayan? Okay na ka? Love. Dili pa din mo iuli ang autos, doktor, boss. Ingon mo sa ba ang Dr. Chokoy nga mahimo na kong iuli ang auto kung okay na ang akong auto. Makadrive ko nga tuha, boss. Siyempre, kay gikan karon. Ikaw na akong padribon. Ay, nga naman. Di ko gustong madisgrasya pa, Chokoy. Ulo. Unsay hala, Chokes?
Hala, kaya kung doon na siya magbinuang sa mga auto, apil na ko, anak. Oh, nahadlok ka? Oo, sige. Ako na drive. El, nooran sa nimo pasay. Joke ra ganito nga ako. Ako'y drive, boy. Aron di ka kapuyon, hey. Mga tutas ilang nubi, Choks. Karon? Nga nabre kon karon? Nga nabre kon karon ta mga to, ha? Ay, boss. Naanang tomboy, boss. Oy, karon. Yung aron din urasa maabot si Alma. After office hour na good ron, boss. Naanang yun ang tomboy. Ugma lang sa buntag, boss, eh. Una ta mga to. Lakaw na, uy. Atuan na tos Alma. Nagmahir ba ka to nimo? Ay, ambot mama, oy. Mahadlok naman hinuon ko. Kinsa may imong gikahadlukan? Si Alma, good. Ay, sige, ariw na ko, ma. Sige. Kaluoy baya sa akong anak. Ma! Oh, Mawala sila si Alma og laki sa akong kwarto! oh, unsa? O sige, sulti nimo. Wa na sila si Alma ug ang bata. Wa malagi ko kadungog nga milargang auto. Wala lagi sila, ma, sa kwarto! Wa man gid ko makabantay oy nga migawa silang duha. Hala, Charon. Ma! Relax sa bata. Tuwa sa gawas! Ako nga tuon! Gigutom gyud ang akong pinangga. Ha? Anya na sa mami nimo ay. Salamat! Unsa salamat? Abi na ko gain na mo. Unsa? Wa. Nakalitan mo ko. Uwa mo sa kwarto. Ang binanga ko nga gigutom na siya. Nahadlok ka nga ilayas na ko ang bata. Unsa? Mituo ka na sa ilang gipasangil nako. Mituo ka nga gamito na kung kasangkapan ang bata aron dili ka malayo nako. Mituo ka nga ako ng mabuhat. Nakalitan lang ko ganiya. Nakita pagod nako nga dito mong duha si Laki sa kwarto. Mahimo na ba sabni natong lalis? O sige na, pakatulgan ng bata. Oh, sorry, son. Okay ra. May imong magtuog kagyod nga kontrahon ako ang imong kalipay. Dili na tinuod, son. Dili na tinuod, Jack. Ang imong kalipay mo'y akong priority. Labi na gyud kay ikaw mo'y nahimong instrument. Nganong nakabangon pagbalik ang atong negosyo. Karon ang panahon, anak, nga imo na sang kalipay ang akong hatagan, okay kayon? Ay lang ko ilara pa. No, ang akong pagkamahan mo'y nipatigbabaw sa akong tinguha nga malipay ka. Ugaling lang. Dili ka lang maminaw na ako. Usaom na ko magtuo sa imong mga puong pa. Gawa mo kay bilib na ko. Bilib ko nimo, anak. Ikaw ko'y may pabangon pagbalik sa atong negosyo. Pero Jack, di lang ko gusto nga mulaom ka. Mauna pa. Mauna akong kalagutan mo. Tungod kay wa kay bilib na ko. San, nag-usik ka lang sa imong panahon. Kay bisag kung saan mo sa paghimong kayuhan, dili kini makita ni Nobi. See? Ha? Wag yun kay bilib na ko. Pa, gipakita ko na nga akong concern nga ito ni Nobi. Ug sa iyang anak. Nakita ka na ni Nobi? Jack, gwapo ka. Inanay ka nang nailhan sa natad sa negosyo. Ayaw ni ko sige. Pangitag binuhat nga makatugbang sa imong pagbati. Kanang binuhat nga mahimo mong ikapasigarbo sa katilingban sa atong circle of society. Anong Nobi pa? Imong ikauwaw? No, wa ko siya ikauwaw. Pero wa magkatugma ang pinitik sa inyong kasing-kasing. Kung mawa lang siyang kinabuhi si Alma, mahimong ako na'y iyang huna-hunaong. O niya, ang amahan sa iyang anak. Sperm cell donor lang ang amahan. Nakasiguro ka? Dakog nabayad si Alma. Aron lang mamabdo si Nobi. Chuck! Way relasyon si Nobi sa amahan sa iyang anak. Usa lang si kadonor. Dakog nabayad si Alma aron lang mamabdo si Nobi.
Sa higayon nga, mapamatud-an yun, nga may dakog kalabutan si Alma sa nahitabo ni Ronel. Dako na kog kahigayonan, aron akong maangkon si Nubi. Ganon ni amon sa atong tunga si Lucky. Di ka gusto? Okay ra. Akong ibalhin ang bata dali nako. Kadiyo tagod. Unsa pa may imo reklamo? Naglikay ka ba nako? Ha? Tubag ako. Naglikay ka ba nako? Tugani ko. Imo kong gipangutana nganong naglikay ko nimo? Nganong likayan taman ka? Nangutana gani ko. Kung nagtuo ka, nga kay gibutang ko sa tunga natong duha ang bata. Paglikay na di ay na, gituyo na kog butang ang bata sa atong tunga aron dili siya mahug. Maura gyud na. Nganong man mo sa ibutang sa kuna? Mahadlo ko. Mahadlo ka? Mahadlo ko nga tingali inigmata nako, wa na si Lucky sa kuna. Ganon ako nauna mga kaana. Nga naghana lang. Nakigsulti ba ni mo si Jack? Nga naman di ay. Tugani lang ko. Nagkasulti ba mo si Jack? May anhi siya. Pero gibalibara ni mama kay mipahuway ko. Namugos siya busa akong gigawas. Maratuhi kayo na nga nagkasulti mi si Jack. Wa siya magdugay. Kaya ako'y mihangyo niya nga mo pahuway ko. Nga naman di ay. Wa. Nga nung nanguta naman ka. Nagduda ka? Wa lagi. Sige na, mga tuwag na ta. Ako na lang ibalhin si Lucky. Ayaw na, bayan ang pagkatuog sa bata. Ayaw si Gukawa. Mga tuwag na ta. Boss, unsa may imong ginuktokan na, boss? Naguna-una ako sa akong anak o kang Nubi. Uyab di mong duha si Nubi, boss. Ha? Wa man gin may magkauyab ni Nubi, Chukoy. Oh, mo ba? Unya, boss, nga ka ba ito ng mga anak? Sugo lang sa panahon. Unsa, timpa? Tinuod, boss. Nga di mo magkauyab ni Nubi? Wa lagi. Mao di, boss, nga kaniadto. Kumungutan ako nimo. Nga nung padadaan yun ni mong fresh computer o fresh milk sa Nubi. Imo na yung paggunog cellphone. Aron way masayod sa akong tinaguan. Tinaguan, boss? Awahay na nga akong nasayran nga in love di ko niya. Dugay na di mong kaila sa Nubi, boss. Daan ako nakaila niya. Galing lang katong ako siyang gilabanan. Huwag ko magtuo nga siya ba ato. Thrilling sa daay ang inyong love life, boss, no? Di ba tawag nga love life, Chukoy? Nasayran ko ang kinabuhi ni Nubi tungod sa kong amigo. Gihulagway sa kong amigo nga usa ka buutan o sulundon nga pagkaanak si Nubi. Nga gisakripisyo niya ang kaugalingon niyang kalipay alang og tungod sa iyong inahan. Mo ba, boss? Pero katong gusto unta siyang pasipad-an ni Jack. Huwag ko makaila niya. Diha na ko nakailagi niya. Katong nangadto sila si Alma sa klinika ni Dr. Medina. Mo ba? Buutan gid si Nubi, Jokes. Pero ampot nga nung dayon ko makamatngon nga siya dayon binuhat nga dugay nang gipangita sa akong kasing-kasing. Tungod tingali kay may uyab man siyang tumboy, boss. Ampot lang. Mauragi akong gibati niya ang tumang kaluoy nga gisakripisyo niya ang iyang kalipay tungod siyang inahan nga masakiton. Mao di, boss? Dito na hinoon sila yung dapit ako na matngunan nga nagkinahanglan di ko niya. Nga na in love di ko niya. Mao tong gihimo ko ni mong guardian angel para ni Nubi. Kuha ko lang masangpit so ko'y aron nga masayran ako kung mabdos ba yun si Nubi. Pero, boss, pinangga ba yun siya sa tumboy? Pero dili lang malipayon si Nubi, uban sa tumboy. Ambot ang ka, boss. Pero sigurado ka, boss, nga ikay aman sa anak ni Nubi. Ako gyud, Chukoy. Ako gyud amahan ni Lucky. Kumusta naman ka? Sige naman lang kaglakaw-lakaw. Maayo na gid ka? Maayo na ko, ma. Nadakpan na ba ang nagbinuang sa imong auto? Wa pa. Pero nakita na namo ang nagbinuang sa brake. Kano nga pa mandak pa? Nailhan naman ka ha? Nakita na namo sa CCTV, ma. Pero wala magtrabaho ang nagbinuang sa brake. Unsa? Tingali, gisugo lang tong tawana. Ang nagsugo, mauunta na'y panghitaon. Tingali katong Nubi mo ay nagsugo at tawhana. Dili si Nubi, ma. Giunsa man nimo pagsiguro. Gold digger katong babayhana. Dili na tinuod, ma. Mahal na ko si Nubi, ma. Mahal kayo. Dili ko siya madawat. Wa ka manggod makaila niya. Kinahanglan pa bagod ay nga ilhon ko siya bayo? May uyab siyang tumboy. Unya doon na pag yung laing gikarelasyon nga usa ka lalaki. Way laing gikarelasyon si Nubi, ma. Gawas lang niya itong tumboy. Ug napugos lang siya sa pagpunit sa tumboy. Aron lang matambalan ng iyang inahan. Nga dunay cancer. Husto gid lagi ko sa kong paghinga niya itong babayhana.
nga usa siya ka gold digger. Gusto lang niya mabuhi ang iyang inahan, ma. Hinungdan nga gisakripisyo niya ang iyang kalipay. Hoy, Ronel! Unsa man ka? Dili na ba lang giday ko nimo paminawon? Naginanglan kag apo, dili ba? Apin ako. Malipay ka sa akong pagpahibaw nimo nga doon na ka ni apo. Dili gikan ni adtong nubi. Ma, utang buot lang. Ayaw ko papili, ah. Mahal ko si Nubi ug ang among anak. Ang imong gisulti, no? Nagpasabot ba na nga sila mo imong pilion? Sorry, ma. Sila nga akong kalipay. Pero wa na magpasabot nga tungod nila. Nawadan ko pagtahod nimo. Ikaw paghihapon ang akong inahan. Pero sila ang akong pamilya. Dili ko musugot. Dili ko makadawat nila. Naingon ka lang niya, ma. Tungod kay wa ka pa makailan ni Nubi. Pero gikinahanglan ko sila, ma. Mahal ko si Nubi ug ang among anak. Ug dili ko buhian ang pangandoy. Nga buhaton ko sila nga akong pamilya. Ma'am, kita ka sa akong boss, ma'am? Ambot. Wa ko makailan niya. Nga naman to si ma'am? Wa ko lang siya makaila sa akong boss. Nga naman to si ma'am? Kalit mang iyang pagka-Alzheimer? Ay, wa ko kasabot. Ato na ko si boss, be. Sagdiltos, mama, Chok. Nag-away mo si mama ni mo? Nasuko lang siya nga akong gilabanan si Nubi. Maode na hinungdan. Kaya kung mangusang iputan na ako nagkakita ba siya sa akong boss, ito magbiya ko. Ambot, akong kilala. Alam to siya tagda, eh. Pero, kinahanglang ipailag ko gud niya si Nubi. Kinahanglang niya madawat si Nubi og ang among anak. Kamugi ako pangandoy nga dadon ako si Nubi dinhi ug ang among anak. Pwede masadi mong dadon si Dinubi yung anak sa kagalingon yung imong bahay, boss. May mo mang maglain mi, Chukoy. Pero kinahanglang mutuos, mama, nga buotan og disente nga pagkababay si Nubi. Boss, maabot na gano'n gayon na, boss, oy. Kung ako lang paminahon ni ma'am, no, ha? Kung ako lang, ha? Dili ikaw, ha? Ako doon siya sultihan. Ako nalambigit man si Nubi sa usa ka tumboy. Dili ni makawa siyang kabuutan. Sagdi lang, Chukoy. Mabutir gyapon ang higayon nga madawat ni mama ang iyang apo. Ma, mahimong mangutana? Oh, unsa man na, Alma? Makausap ba sa usa ka babae ang mga anak? Wa ko makasabot. Kuan, ma. Mawadaan ba gana ang usa ka babae kung bag-o lang ni nahimong inahan? Kung sa akong kasinatian ang gusto mong nasairan, wa man. Kay nga naman di ay. Ug na magulog tinagdan si Nubi na ako, ma. Gabi iyagang gituyo nga ibutang si Lucky sa katre. Gipatong ana mong duha. Nakalitan lang si Nubi, Alma. Tingalig mahadlok siya nga may magbinuang sa iyang anak. Ay, kitsa may magbinuang, ma. Nga sirado man ang among kwarto. Gawas pa. Maglisod ang daotang tao pag suning atong Pinoy-anan, uy. Wa mo mag-away si Nubi. Wa man. Wa ka ba'y gilimod niya? Gilimod? Unsa man? Nangutana lang ko, Alma. Usahay baya, dili mo kapugngan nga ang pangabubuho. Mao'y usa sa hinungdan nga mausab ang pagtagad sa usa ka man nag-live-in.
Gipaninguha na ko mga mahatag yun ako ang tanang pagmahala. Aron dili siya mahiubos na ako. Nganong dili mo siya suwayan sa pagpangutana? Ikay hangyoon ako ma, aron pangutan-on si Nobi kung nakasaab ako niya. Ha? Kumusta, Ronel? Okay ko, Jack. May balik na nga akong kabaskog. Di na mo'y gusto na kong pangmustahon. Oh, unsa man di ay? Unsa man? Nasakpan na gid ang gasoline boy. Nga mo'y nagminiubra sa brake sa mga auto. Ha? Nagasulti mo si mo driver. O siya mo'y nagtug-an ako. Nahinumduman na gid ni mo ang last ni mong giparkingan sa mga auto. May ganun. Pertibigin akong ampo, Jack, nga mubalik yun ang akong memorya. O, salamat sa Diyos. Natultulan gina ko ang gasoline station nga diin ko nagpatubil. Amo nag pagaingnon nga wa gyud tinaguan nga magpabiling tinaguan. O saman, Ronel. Nakaila ka sa maong gasoline boy? Wa. Oo niya. Nganong iya mang gibinuangan ng imong brake? Nganong iya ka mang patyon? Ambot lang. Aw, doon na gyud nagsugo niya. Kung kinsa man ang nagsugo, Mayong makonsensya pagbumilaw siya. sa Lex Pinon. Wa gyud kay gidudahan. Gitugyan ko na sa mga kapulisan ang pagdakop ni atong gasoline boy. Ug ang pagpatug-an niya, kinsa gyud nagsugo niya. Gihangyo ka ni Alma, ma? Ay, lagi. Ay, nakonsensya baya ko, nak. Anong nakonsensya man ka? Nahibawgod ko sa hinungdan, pero nagpugong lang ko. Tungod kay dili ko gusto nga ako mo ipabiluon niya sa inyong away. Ngano imo man sang gibutang ang bata sa katre? Dili na ko mosalig, ma. Ha? Nagduda na sabdi ay ka? Nga mahimong may labot si Alma sa nahitabo ni Ronel? Maayo lang ginang maniguro, ma. Anya, unsa may akong buhaton? Kung pangutanoon ka ni Alma, sultihi siya nga nakasulti na ta. Naisiyo gyud ni Jack ang gitug-an mo niya. Ha? Iya kong ipangutana kon nasakpan na ba ang gasoline boy? Boss. Sorry juga boss, ha? Wa di ko magkapugong kod. Sagdi lang. Pero sa sunod gayon, labi na gyud kun masakpan ang gasoline boy. Ayaw nagisigtugan ha? Promise boss, dili na gyud. Ako lang tahion ng akong babaron. Di ko makatugan. Nah, mga to hinunta silang Nobi, Chokes. Ha? Hadlo ka? Kwan ba? Tingalig na ang tumboy dito. Di man ko mangitag-away. Gusto lang makakita sa akong anak. Luya sa di mo, boss, oy. Aw, sige. Wa pa sa tingalero ng tumboy. Maayo noon kay gibingaw na sab kong ng taling. Salamat yung mong pagsabot, Chokes. Pero ako lang drive, boss, ha, sa auto. Hoy, Chokoy. Asa mo? Ambot lang, ma'am. Unsay ambot lang? Giingnan naman ko sa kong boss, ma'am, nga manlakaw na mi. Huwag ako kuno iyang padraibon. Hadlok na siyang mo drive? Ay, bisag ikaw tingali, ma'am, oy. Matro mo pa tingali kag mag-drive. Huh. Gaba na niya. Ay, ayaw sa pangunaan na, ma'am, oy. Imo pa yung anak si boss na ako. Unya, imo na noon siyang mordero. Maghilom diha! Ay, Kisa may dili maglagot ka mas gilabanan pa manoon niya katong babaeng bagagnaong be. kinsay pagagnaong, ma'am? Ay katugong no bigod. Kinsa pa madaylain, ha? Ma'am, mahal lang siya ni boss. Unya, may anak pa yun sila. Imong apo, ma'am. Di ba ganahan man kay kag apo, ma'am? Dili. Basta gikan atong bagagnaong.
grabe sa magkasaway ni mama ni mo, boss. Kang Daynubi. Sagdil na siya, Chukoy. Dili siya makapugong sa akong pagbati kang Nubi. Unya, sugton sa kahaka ni Nubi, boss, nga giairan man siya sa imong inahan? Mahal na ko si Nubi, Choks. Labi pag yun nga among anak. Gusto kong magdako ang among anak. Nga naa naming duha si Nubi sa iyong kinabuhi. Ahimo ka na, boss? Ako'y magbuot sa among kinabuhi, Choks. Unya, boss, kung mapiliyon ka ni mama ni mo, kinsa may imong piliyon? Dili ko kinahalang mo pili, Choks. Mailharan ni mama ang matuod nga kinaiya ni Nubi. Sige, boss. Mutabang ko pasabot ni mama ni mo sa kabuotan ni Daynubi. Tayo na lang. Tingali magkaingon sa mama nga isugo ka na ko. Pasagding siya mo'y makakita sa kabuotan sa inahan sa akong anak. Nangutana na si Alma, ma, kung nagkasulti na bata. Nga imo na kong gipangutana nga nung mulag nagdikay ko niya. Nagkasulti na mi. Oo niya, sa iyang reaksyon. Ako sige pasabot. Nga nabaghuan ka lang sa imong pagkainahan. Nga overprotective ka lang ni Laki. Salamat, ma. Dili sab ko gusto nga iya kang sudyaan. Anak, dili ko gusto nga ako mo hinungdan sa inyong panag-away. Gusto gid unta kayo ko nga magdako si Laki. Nga dunay himatan nga amahan. Nganong dili man nimo i-fight ang katungod sa bata? Daghan pagbabag, ma. Kung tinuod nga nahigugma si Ronel nimo og sa bata, iyang barugan ang iyang kaakuhan diha nimo. Ma, dili ko gusto nga ako mo hinungdan aron magguba ang ilang relasyon. Gawas pa, mahadlok ko gapa. Gapa? Maayo kaayo si Alma nato, ma. Pero may sagulang kahadlok ang pagpakig-uban nimo kang Alma. Unsay mahitabo kung tinuod ang ilang duda nga gamito ni Alma ang inyong anak aron dili ka malayo niya. Magbantay lang kita, ma. Tabangi lang ko. Dili ti ka pasagdan, anak. Pero unsay mahitabo kung tinuod ang ilang duda nga may labot gid si Alma sa nahitabo ni Ronel. Wa pa sa ko magkasabot sa akong gibati, ma. Nobi, ayaw naglibuga ang imong huna-huna. Kung naigugma ka ni Ronel, labani ka na. Panalip di alang og tungod sa inyong anak. Makasagaga ko sa ila, Choks. Kung na ang tumboy, boss, sigurado yun nga, di yun ka pasakon. Kung makasaka di ako. Ako lang lingawan si nang taling, boss. Ikaw wala ka. Gimingawan ko sa akong anak, Chukoy. Mo ba? Sa inahan di ay? Nganong gihukman man dayon ni mama si Nubi. Boss, uban-uban man gudong tumboy ni Nubi, boss, katong dito ka sa ospital. Sagdi lang, Choks. Kinanglang paningwaon ako nga makita ni mama ang kabuutan ni Nubi. Uy, mahalon lagi ng subdivision ang imong gisudlan. Gibangaan ka tumboy, boss. Milarya ko na, dato. Ibaylo ka ko ni Nubi sa kapritso nga iyang natagamtaman ni Alma. Boss, kung nahigugma sila Nubi ni mo, boss, nga nung diikot, kana pa. Matawag na niyo mong pamilya. Boss, happy na tayo maabot sa ila, boss. Bibi, paramin una bikon. Gwapo na ba ka? Ay, ko binuangi, Choks. Hain mo din ilang Nubi. Boss, kanang ining hunong sa auto, boss. Mauna na ilang day Nubi. Uy, may auto man nga may hunong. Dili ka na si Jack, ma? Ang taling! Uy, baya! Si Chokoy man karon. Nang! Baka na yun? Sige, ma. Padayon na, ma. Wag ko makasudya ni Chukoy da. Siya man dai mo igipabantay ni Ronel nako. Nubi? Dali nang. Magsulti na dali nang. Ato na silang pasagdan nga magsulti. Dali nang. Nobi. Sige, ma. Biya ilang mi din eh. Akong dadon si Laki. Ayaw lang, ma. Natug pa man ang bata. Ay, dali na. Dali nang. Ay, Dali nang. Mianhi ko. Aron pagkuha ninyong duha ni Laki. Unsa tayo magisulti? Mananghid ko ni mama nimo. Aron magkahiusa ta. Ug mahimong pamilya. Sa'yo na lang isulti. Ako yung buhaton, Nubi. Doon kay mahal ka kayo na ako. Ingon man ang atong anak. Ngano, mahal ka ba na ako? Buhaton ko ang tanan. Aron imo sab kong mahalon.
Mo'y natanom sa akong una-una, Ronel. Sa unang adlaw sa atong panag-uban sa kama. Ngawa ka mahigugman ako. Ug dili mahimong higugmaon. Wa ko'y gisulti nga dili ka mahimong higugmaon. Mahimong nasayop ko sa akong pagtuo. Pero kapila ko balik-balik ka. Kapila ko kinabalik-balik ka sa pagsulti ni mo. Nga wa pa ko'y babaeng gitagan-an sa akong kasing-kasing. Wa pa'y babae nga akong gipasaligan nga mao'y manag-iya sa akong kasing-kasing. Ikaw pa. Sadya nahasol ko sa akong kahintang. Nga nawag ko nimo. Ngoy akong tuyo nga kung dili ko mabdos. Unsay akong buhaton. Unsay atong buhaton. Pero wag ko nimo tubaga. Dali kong nakalarga sa Boston. Hinungdan nga wa na ko makahigayon sa pagpanawag nimo. Og dito sa Boston, lain ang number nga akong gigamit. Mao tingali nga wa ka makakontak na ako. Ikaw, Nubi. Dito sa Boston, ikaw na ang kanunay kong gihandom. O dito, napamatundaan ko na mahal ka niya na ako. Kinagsige na kong handom ni mo. Ingon ka mas importante ni mo ang imong ambisyon. Wes, mao'y barugi ang imong ambisyon. Kauban mong duha sa atong anak sa akong ambisyon. Doon na ako'y obligasyon ni Alma. Ikaw mismo na ipahukid kung anong natawo si Lucky. Tungod sa kwarta ni Alma. Dili, Nubi. Nataho nga atong anak tungod kay... Gituyo sa atong kapalaran nga magkatagbo ang atong duha kadan. Sa ako nagkikaingon mo, daan ako nasayod sa imong kalisdanan. Mao man gani nga gusto kong makatabang nimo. Ug pag-abot sa higayon nga, nagkasukat ang duha. Wa ko mag-usik og higayon. Gisanong ko ikaw nga iagi sa natural nga pamaagi ang pagkatao sa atong anak. Aron maimo ang kwartang ibayad ni Alma sa Mayong pagbuminaw sa Lex Ilang ko Pino. mag-utang-buot ang pag-angkon ko ni Ato Milyones. Wa ko'y labot sa maong kwarta. Kay imong dungog ang nataya. Sa dihing gisanong mo ang akong hangyo. Guilty ko. Dili ka guilty, Nobi. Ang pagdamo lang sa atong anak, sud sa siyam kabuhan sa imong sapakan. Dili pa igo ang nadawat mo gikan ni Alma. Lakaw na, Ronel. Nagmata na si Lucky. Gusto ko makakita sa atong anak. Asa ka man? Mauban ni mo, aron makita ko ang atong anak. Iharap ka! Kimingaw ko sa atong anak. Gusto kong mutanaw niya. Ayaw paundayon niya ang pagsaway sa imong inahan sa akong pagkapapay. Pagkaunaw! Nguna'y pagtimaraon sa imong inahan nga rin ako. Sakit kayo na nga maong puong, Ronel. Ayaw paghilag. Sige. Kutam ka na ko din sa sala. Pakitalan ko sa atong anak. Kamahalon sa dining restaurant kagibuk sa ako sa bag-o na ko investor eh. Kanang babae nga murag nagpasok. Dili ko mahimong masayop. Si Alma. Daan palagi ko. Ikaw gad, Alma. Mulingkod ko at bang ni mo, ha? Ito na kay problema? It's none of your business. Kung giisip ko ni mong higala, feel free to tell me. Andam kong maminaw. Wa kay labot ini. Nakahasol ba ni mo ang pasangil nga may labot ka sa nahitabo ni Ronel? Bullshit. Oh, Wa ko'y kalibutan, ana. Busa nga na mahasol man ko. akan mo. Oon sa magida hinungdan nga niyak man ni. Nagpasuok o nag-atubang og usa ka botilyang brandy. Ang sayop lang gid ako. Nganong dinhi pagid ko. Unta, mayabang na lang kong function room aron way makakita nako. So, doon nakagay problema. Nato katingali nga gipangita ng gason boy nga maoy nagminiubra sa break sa auto ni Ernel. Wa ko'y labot sa bullshit nga break.
Kung mao, nganong gusto man kang maghubo? Gusto gyud ka masayod? Alma. Gusto ba gyud kang masayod? Ug sunda ang laing anib ning sugilanon. Ikaw akong unungan. Og salamat kayo no sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. Thank you kayo kay tanan o kayo day kalimot no sa pag-subscribe sa akong YouTube og daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.